Bye, mayong good morning kanatong tanan og ako nang hinaot nga naa ka mo sa mayong kahimtang karon. Bisan pa man sa kadaghan sa mga ibang basan nga mga problema na nga boktot na ta. Pero padayon gyapon ta. Smile gihapon mga higala no. So nagpromise ko ninyo nga ako ang videohan ning atong akong gi-post nga kuan rice puto. Ito, yung pinost ko sa aking personal account. So, sa mga nakakakita at nagtatanong kung paano gagawin. So, ito na po. Galit. Gara po siya, no? Tapos, ito ang mga kakailanganin natin. Yung unang bigas na ginamit ko, yung bigas nila dito kasi dalawang klase lamang. Yung Indian white basmati rice o itong Egyptian rice. Murag kuan siya sa to, murag bordagol siya sa to. So, muna nato yung mga kinahanglanon, okay? Kaning bugas, ako na ni siyang gihumol for whole night. So, isang buong gabi ko to binabad, no? Tapos, makailanganin natin yung bigas. Usa ka salmon ni siya. Sabi nung isang nagta-chat sa akin, sa man ang salmon? Times sa ipapakita ko sa inyo kung ano yung salmonan. Ito po yung salmonan na sinasabi ko. Salmonan sa bukid pa mo ni ang taksana nato sa bukid, no? Ani maning sardinas nga dako, yung malaking sardinas. Tapos tinanggalan lang ng yung balot dito sa labas. Tsaka pinitpit yung nandito para hindi ka masugatan. So ito yung sukatan ko dito, salmonan. Isa ka salmon kani nga bugas, ako ni gihumol. Usang buong gabi, sa kagabi gihumol, no? Tapos ito yung all-purpose flour na asya kani man akong gigamit na kuan baso. So ako ang gitry dire kay para makita na to pila ka cup. This is my second time nga naghimo ko ani, so atong tan-aw yun sa resulta. Sa first time katong una nako gidahan ako dito sa pikas, wala pa to nakatubo, wala nakaliki. So ang katong pagbalik na mo diri nakatubo na siya. So mo ni ang usa ka baso nga akong gisukdan, bali naa siya sa 3/4 cup, 2/3. 2/3 cup siya. Dayon kuan siya 150 ml. Okay? Dayon ang asukar 1 cup pud siya, no? Kaning measuring cup atong gamiton. Dayon di ara ang tuno nga kuan mao man ni tuno diri na magagud-gagod. So coconut powder milk, coconut milk powder mix na ni siya. So unsa man ni siya, mahal kayo 80 pesos sa ato So asa man ni ila man ni 150 gram lang siya, 80 pesos na sa Pilipinas. Siya inan man na. So, mo na ni ang tunog nila dire nakakuha na powder. Mo na itong gamiton. O 250 milk, fresh milk. Full cream, fresh milk, 250. Okay? Dayon, ato ang baking powder, usa ka kutsara. O ato ang usa ka kutsara sad. Dayon, 1 teaspoon nga asin. Sige, magkuha na ta. Magbutang na ta dire. Narang asukal nga 1 cup. Kuha ni siya nga blender tanan. O kining all-purpose flour 2/3 cup. 2/3 cup. Okay? Halo-halo. Dayon, kining tunog nila dire. Doon tani para lami. Pagka-perfect ba? Nasinan kalami iparis sa kape. Na lang na ako nga maghima. Hihiminga ko sa photo. Photo ni Lola Saring. Gumila. Ang baking powder. Baking powder saka 1 tablespoon. Mountain. Gamay lang siya nga mountain. Tapos ang ato ang yes. Yes or no? Asa naman yung kuan bunting? Babaw! 1 tablespoon also. Yeah. Okay.
Okay, like that. Just like that. Yeah. Og 1 teaspoon. Ito yung teaspoon dito, no? Gamating kaya. Kasi gamating rin sa kuwan tudlo. So, usara ka teaspoon. Not like a mountain. Flat mountain only. Like my tutoy flat. Gana ko siya, no? But I'm proud of it. Oh, sa pinalimtan ani. Ang gatas. Tapos tan-awon na to. Anya aning gatas, no, sa last. Tan-awon na to og pila ka cup ni nga bugas, kini nga bugas nga usa ka salmon. Ito ang sukaton mga bay. 2 ka cup man dagay ni. Usa. Nadaghan man oy. 2 ka cup ra. May ubay man dai ni. Duhag tunga. Punga-punga gimig kaon ani kay Biyernes pa mi dito manglaag sa pikas. Laka. Tagan man dai ang usa ka salmon. Mura magbitubo. Cups and total 2 cups and 200 ml. Tama na siya diri sa 200 ml. Wala na. Nagbugdo, nagmayang ko ang blender. Ayun, i-blend na nato ni siya. Blend. Saan naman ang gatas? Ang gatas na 250 ml. Kulang na bang gatas da? Daghanan ni pa. Kasi o kayo daan kay malumos ang blender. Tubigan sa nato dang lalom. Okay. I'm gonna blend it now. Come on. Come on, baby. Let's go party. Oh, wow. Why not blender? Let's go there. Oh my God, ang ako ang selfie stick. Ahay. Ang kinabuhi ta. Ining kalibutan. Adunay kasakit. Kalipay. Naman tatlog ni inay. Ay, daba mga langit. Asa naman kalapit. Ay, nakuntay. We're not prepared. Sinsya na, hindi prepared ang inyong inday. Stiyan, despadro ni si, So, di ako mag-blender na ta. Oh, yeah. Buwato na to ni siya nga matubaw. Okay. Okay na siya.
It looks yummy and perfect. Yeah. This is how it looks like. Like this. Yeah. Okay. At hintayin muna natin na tumubo. Para makita natin ang result na. Let's try. Perfect. Ang sarap. Pa, bigas-bigas pa yung iba. Saan ang Kleenex? Okay? Hintayin natin na tumubo yun. Takpan natin. Yan, gawin po siya no. Lang kayo. So, takpan na ito na siya for 1 to 2 hours. Babalik ako mamaya-maya. Ipopost ko muna Sa mga bahay, kung nakikita natin na bago ko ipopost ulit. Hanggang dito lamang siya. No? Hintayin natin na mapuno. Mamaya kung mapuno na dito, ibig sabihin tumubo na. Wala to na ito no. Mamukuan siya, musakas siya sa taas. Ang buot pa siya bot niya na. Nitsakan sa taas. Nitubo na siya. Pwede na siya itak ang mga higala. So, babalik ang inyong mga hinday totoo. Hello mga bahay na, nagbalik na inyong hinday. Muna ang ato ang gamitan mga bahay na muna akong gigamit sa kuan sa pin game. Muna akong ako ang kanon. Ako ang butanganon sa kampot ha. Cute kaayo no. Tang ni siya sa lobot. So dali ra matoklo-toklo ra nimo. So gisugdan ako dahan ang sa kadako ang iyahang kuan. Muna papel sandwich paper niya ang gigamit. Naandro na to. Drawing na nataan eh. Dayon, asain raman to akong gisugdan. Kumubo dari kutob. Ay, bagaan kayo. Okay. I-prepare na ako mga bay na. Nandara siya. Tadaan! So, katong sinaw, may sa sulod. Kaning magaspang sa gawas. Yung makintab sa loob. Ayan, yan na po ang ating putsa. Tayin ko muna na tumubo. Medyo tumubo na siya. Hapit na siya na po na. Wasa na ba ni oy? Dara, hapit na po na. Mahigala. Hapit na siya na po na. So, balik na po ko, tataad. Hello mga bahay, nagbabalik na po ng inyong higala, no? Huwag niyang tubo ng ginawa ko, nangawas na, Okay, niawas. Nangawas na gid siya, busy kay ko sa pagpangandam. Alang sa kuang butahe karon para sa paniud to. Muang wala gid na ako napansin nga nangawas na. So, wait, daliya. Temsa, ha? So, di ara mga bayan nga ako ang steamer, no? 5 ka buong kaigo din, he. So, di ara magsugod na ta og butang. Mahigala. Agay. It looks like perfect. Oh my goodness. I fall in love. Number 1. Number 2. Ay! Nanay! Number 3. My God. I'm so excited about the result. Ay! Nanay, tatay! Wala man din ni papel. Excited siya. Buta na walay papel. Kang kita hugasan. Okay. Number 4. 5 kabuk ang kaigo. Yalla, yuma. Whoa, my goodness. I'm sorry for the mess up. Okay, this is it. Wait, where's the blanks? Oh!
So, diyan naka-ready na ang 5 ka po, 5 ka bibingkas, putus bibingkas. So, itakang na natin mga bay, wait. Tadadadadadan. So, kailangan pakuluin natin ng mabuti. Ito yung steamer ko. Ito yung tubig. Pakuluin na natin. Hindi pa pala kumulo, no? Pag kulong-kulo na, isasalang na natin, ere. Okay, let's wait. Hanggang kumulo muna yung tubig bago natin ilagay yung bibingka puto natin. Atong lintawan mga bay, kung ibukal na ba? Agay, init. Okay. Agay, ibukal lagi mayo sa ito. Ano nang ibotang, no? I hope you have a very presentable result and a very delicious amount. Garap siya na. Sige, wato na to kung sa resulta ito kung malauto. Samtang gababot ko, nag-andam ko para sa second batch, no? Kaya namin ko ipulo ka buok. Lutuanan. So, dero ang second batch na ito, no? Wato na ito itong malauto. Tingnan na natin ang resulta, mga bahay, no? Tingnan na natin. Oh my goodness. Oh! Woohoo! Narang resulta. Grabe, nakaliki mga higala. Ang uban nakaliki, ang uban wala yun. Kaniya. So 10 minutes na ko siyang gistim. Akong gitanaw ang minuto. Kung pila pa minuto. 10 minutes na to kay bugas ba yan eh. Lisod na. O, dayon. Ito na, ilaw na rin second batch. Second batch. 1, 2, dayon. 3, 4, 5. Yuhu! Let's cover. Mo na ito ang second batch. Tanaw na natin karoon. Pila kabuk na himo. Aning dalo ka almost 3 cups of rice, no? Kasama na lahat-lahat. Rice nga yun. And at saka yung mga ibang mga lalang mananap. At ito na, pila kabuk lang maluto karoon. So, dera. Ay! Oh my goodness. Okay. Katuan ng tangtangon sa kuan. Sudanan niya. Okay na. Kuha na itong papel. So cute lang kayo siya. And I will try it later. Smell good. Yeah. Smell delicious. Delicioso, malicioso. There mga bay. Yuhu! Oh my God, ang bango. Kung napakasarap. Mas masarap pa sa akin. Gora po siya, no? Hello sa mga bay, muna na yung ang finished product, no? So, ang ako ang primerong gilunod, super cute kung nakikita nyo. Ito yung last na lunod ko, no? Gidako na nako, gitagas na nako, kay wana dugay ko mahuman. So, wana, katunga ara ang unang lunod. So, kung katunga ara day, no, mamahimo siyang 25 kabuok. So, muna na ang last ng lunod. So, grabe ka bang liing kay bayan, so, grabe. Humot kayo sa nga tanan. So, pragi na lamig dyan kayo sa nga tanan. So, I hope nga naamoy nakatunan karong mga orasa, no, samtang nagwatch mo ani mga higala. Hello kay Bay Alita Carbo sa imuhang pinalanggang bana kang nanay kang inay Olga Parves. Hello inay. Salamat po sa lahat kay Mama Rose, kay Mama Rosie, Mama Rose naman, at kay Daddy Chan, kang Bay Joy Davidson, kang Bay Jen Snow, kay Bay kisa pa ba kay Nanay Gloria Gantuangco, ingon mo sab kang Tatay Fernando Gantuangco. Hello ninyo nanay, naot nga medyo okay na imong kahimtang karon. Always ka nga naa sa ko mga pag-ampo. Og ingon mo sab kay Bay Ellen, nagsimuhang mga pinalanggang anak nga si Ellen kay Bain. Salamat kay sa tanan. Og hello sab kay Bay Jen Lastra, kang Bay Maria Bishop, yung sa mga higala nga si Bay Sarah Lagmay. So hala, sige lami ay paris kapis mga pinata mga bay. So mao to. Daghang salamat kayong tanan sa tanan nag-watch karon. Hinaot nga do na mo nakatunan sulayin ninyo mga bay. So pagka perfect ba? Lami kay siya sen tulo na kabuk na hurot mintras nagsalang hala kada tangtang tilaw.
So busog na ko, Ginoo ko. Yun ako dapat makakaon pud ani. So daghan salamat man nga to ang rice sa puto. Bye, Inday Kabkada. Salamat and God bless us all. Ang pinta kanunay badayon natas kung mamay tumong ni kalibutan na bala maginaunsa basta forma. Basta gila gid perming forma. Gila is life ko perfect ba. So salamat kay inyo tanan mga bayan. Salamat kay sa paglantaw, ay kalimot sa pag-share, pag-like and kamo na bahala mo pakuyanap sa inyong mga mahal sa kinabuhi bahin sa mga sugilanon sa kinabuhi na. So spread happiness and bisag unsa nga mahitabo smile ta. Para wala gyud lugar ang mga wrinkles at mga dagway mga higala. So daghang kay salamat mga bay. Uga. Maora to dinhira ko kutob kay makiro pa ko kabang. Magpakaon pa ko tagtaon sa ako ang mga kuandiri, mga piso, mga sunoy. So, daghang salamat yun tanan. God bless us all. Kinayunig kamo na sa Facebook. Nga ang Facebook, gihimong radyo. Salamat kay sa tanan.